Ikaw guys lang may gala. Stop dance may gala. Nagugom og tubig may gala, nagugom. Bukid sa tong di kagwanta. Mawala. Sa tong di kagwanta may gala nya gugom og tubig. Mabubukan yung kauban na may gala. Kuan ni siya may gala kani. Dilusario reunion plan may gala no. Nila mga padula. Tulo na lang yun nabilin may gala. Ikaw kayo sila may gala. Kung wala yung mabubuha ko, isa ka dao. Okay? Oh! 1, 2, 3, go! Music! Ako! Tama! Wala na yung Lingaw kayo sila may gala. Tulo na lang yun sila may gala. wala na yung umig. Ano ba? Doon na lang yun may gala. Doon na lang. Doon na lang yun may gala. Oh, wala. Padugayon ang music. Kanang mukiay, gud kanang kiay, gaw gayo sa ubos. Kay wala kipas singon. Medyo layo na ta may gala. Nalato tayo sa babaw no. Okay. Matay apil. Picture naman ta may gala. Ikaw, akong kuya na kuyon? No. Ako yung gagaw ng gwapo? Sige go. Ano na gilid? Ako kuya, disco boy gini siya. Sige. Oh. So, duhagid sila ni daw may gala no. Kaya tayo magid sila. Isa to